XFM Express Balita. Express Balita. Landing sa balay Tambalanan ang usa ka individual human samdan dihang gitigba sa iyang katagay sa inom sa may Purok 2 Barangay Baclayon, Lantapan, Bukidnon niadtong Lunes sa gabi, Hunyo 22, 2026. Ang biktima na ilang si alias Pawex, 35 anyos, samtang ang suspect na ilang si alias Ernesto, 43 anyos og residente ra usab sa maong lugar. Sumala sa report nga nahitabo ang insidente pasado alas 7 sa gabi sulod mismo sa panimalay sa suspect, samtang nag-inom sila kauban sa igagaw sa biktima. Atol sa ilang panag-istorya nito mao ang dili pag sinabtangay sa duha. Sa kasako sa suspect ni kuha kini og sundang sa kusina o gitigbas ang biktima samtang naglitok pa sa pulong nga iya kining patyon. Tungod niini nakaangkon og sa matinigbasan ang biktima sa iyang tuong awaga og sa tuong nga bahin sa iyang ulod duol sa dalunggan. Kasamtangang nagpaalim sa balay Tambalanan sa iyang naangkon nga mga samad ang maong biktima. Samtang sa pagresponde sa kapulisan sa lugar, voluntaryo usab nga nitahan ang suspect kinsa ana karon sa kustodiya sa Lantapan Municipal Police Station. Mga katropa, kape ba nga healthy mong gipangita, mag Santon Plus Coffee Mix ka na. Alang sa nakahiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Rostom Villafranca, XFM News. XFM Report. Balitang lugar, balitang sakta. Express Balita.